Usa ka high value target sa illegal nga drugas kauban ang laing lalaki na patay atol sa enkwentro tali sa inusong puwersas kapulisan sa lalawigan sa Sugbo. Kinatul sa pag-serve sa warrant of arrest batok sa mong subject. Ano ang report? Ang namatay mao si Girlie Luwagi, ang subject sa warrant of arrest nga giserve sa Joint Forces sa PIB ug sa PDEU sa Cebu Provincial Police Office. Nahitabog kini sa giabang apartment ni Luwagi sa Basak San Nicolas, Dakbayan sa Sugbo. Suma sa Pangulo sa PIB Chief Inspector Alejandro Batubalonos nga taod-taod na nilang gipangita si Luwagi tungod sa illegal nga kalihukan ini sa drugas. Dihang ilang natultulan, giingong nakikingkwentro si Luwagi kinsa adunay kauban. Mibaos ang kapulisan nga misangpot sa kamatayon ni Luwagi ug sa iyang kauban. Mo ni atong tapuan most wanted na to ni siya sa illegal drugs Cebu Province. Yes, sa Cebu Province. In fact, napon siya sa target list sa ato ang Talisay. regional sa Okay. natin. Sa Arsog o sa RID? Yes, yes. Si kaning kinuha siya kasi nang patay. Ganing ko kaning ayang kauban. According sa atong kwan, Johnny Lasam ang iyang mo niyang close in mirag kuang kanya, bodyguard niya, mo iyang kwan. Gitumbok sa kapulisan si Luwagi nga mao'y interim leader sa drug group sa namatay nga si Steve Guo. Nakabulbatol garta kaya nga itong information na dawat di sa armed group. This is ang among information na dawat nga daghang mo standby diri nga mga tao niya sa negosyo niya sa illegal drugs nga full of may mga firearm gid. Sa pikas bahin, pulis nga usas sa frontliner sa operasyon batok ni Luwagi gipusil patay usab didto sa Dakbayan sa Toledo. Si Police Master Sergeant Junard Cinco nga sakop sa PIB ang yatahasan sa surveillance sa kalihukan ni Luwagi. Kauban pa siya sa joint operation kagabi dito sa Basak San Nicolas apan gipusil kini ganinang buntag sa Media 11 Toledo City. Dako ang pagtuo sa kadakuan sa kapulisan nga gibaslan sa drug syndicate si Cinco. Gimando na karon sa Police Regional Office 7 ang pagpangita sa mga mipatay sa pulis. Kauban si John Sulon, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.